Good morning, classmate Yul. Good morning, good morning atong palagdasos. Good morning sa atong mga kasibyatanan. Ay ba siguro ta? No? Live na, classmate. Okay. Panahon kilom-kilom. Gani ato panahon daw. Yan na ang gani ha kuan. Kini ni ang palagkuan to kanan na ang baruganan. Baruganan to ganina. Oh, good morning again. Welcome sa atong palagdas. Atong matag Sabado nga tulumanon nga magkisigot sa mga butang taligaman na nato sahay tungod sa atong kabaguhan sa atong panahon karon. Unya layon sa atong isigutan karon, isigutan binignit. Nagkabinignit mo, classmate, karon si Manaha? Antong kuan. Antong Huwebes kay Huwebes hapon kay Biyernes iradom tagahapon. Mato nga binignit ng daan daghan unya gipanghatag sa mga tao. Yan aron na daw sila ay madaba. Unya ang pangutana nga ako jug sigig pangut gabi ba kong sigig gabi pa kong sinon ako diin manigikan ang binignit. Unya unsa may kalambigitan ani unsa may koneksyon ani sa mahal adlaw. Unsa may kay ambot og na kay unsay diin gikan og nganong na binignit kita nga ang sabi nugoy pang istorya ang ordinaryong tao mamatay mag-ihaw gyud baboy nya ang Ginoo matay binignit gid tan may ambot classmate diin gikan ni binignit sa Sugbo ba ni o dunay laing probinsya nga gigikanan ining binignit kay akong tan-aw ang sinugdanan gyud ni di man tapakan og karne atol sa Semana Santa mao na ang adto natay dinuldog o ubang mga alternatibo nga mga pagkaon kay kasagaran di man ta mga og dinuldog di man ta mangitag binignit sa ubang mga adlaw pero sa Semana Santa I think kay di ta kakaon og karne so ang nangita tag alternatibo gustos nakita natong alternatibo ang binignit pero ako kahibaw classmate ini gikan ba ni atos Leyte o gikan din ni Sugbo o sa Luzon o sa Mindanao ni maawal gini ako gabi pag ko nagigug pangutas ko ang kagulingon nya nag-answer ako nga yan na anong di man ta magwag sandwich nya ngag orange kay bug aw init man panahon aring binignit ka hapit murag mas daghan pa siguro nagbinignit kasi naglungag og kanon panahon sa mahal adlaw yan ko nga basically okay ba sa liyo ni diin gikan ang binignit pero atong naghisgot magkauguan like atong dinulog atong mga palagdasers atong mga kasibya ug wa kung say banang dinuldog ang hunay kalbasa dunay kalbasa na doon na siya kalbasa oo niya walgi pero dili kayo tanang tao labi na mga batanon kana ang mukhaon na dinuldog na nga pwede tatamag noon kabag-on man ang mga pizza may patambata murag ang dinuldog silot baglasmet ang dinuldog din nakasata paita ni dinulog si sultan oy pwede tatang magpuspas pwede tang maglugaw no ya ako lagi pangutan nga ano binig nila daghan na pwede na tong pilian kung karne man gani dili man lang gani pwede ang karne or something adunay mga pagkaon nga adunay mga karne nanong binignit nga basin og kaning ato mga palagdasis na sila yung mga kuan na sila katubag na to labi na ning mga years old no. Palihog ko no, palihog ko no. Pero sa may kinalamian nga ingredients sa binignit classmate nga imong nasuwayan. Pero ang atong ko no kanang binignit di na siya pwede tingali way landang. May tatong musutong usa ang landang supplier da kay mangutana ta to ang ano totoo nga anong di gid mahimo binignit og way landang. Basta doon ako'y na tilawan nga binignit na humot kayo nga nang murag doon na siya banela nga butang nga na ang sana pero tigil humuta niya lami kayo pero na isa nga lami ang timpla niya sa binignit niya inigkaon mo sa kuan kining nga kamote kana mga sagol ba murag doon siya doon mo ka kuan sa timpla kay murag magdili labo murag nang
Labi na ng kamuti. Doon ay kamuti nga dili labo niya masagol. Murag kuanta. Dili ta makuan. Dili ta mangutang anak murag aksyon ta Para kabalaka na na. ako, classmate, ang kinalamian yun nga binignit, kana bitang ispiso, kada bang magdasok yun ang ingredient, ba? Kanang Ang lato kayo. commercial gong binignit, mura naman siya o basta kang sabaw. Mao gyud. Kanang kuan kini ni ang laptop ba? May nindot kayo. Yun na ang sina. Inig okay bitaw ni hapit dili malihok ang luwag. kanang kanang bang inig ang luwag ba hapit dili malihok. Okay, kuan kayo. Tungod sa latok. Dapat ingos man hindi sa waray kay mula-bula o ni binignit butangan og nangka. Di ay. Oy, good morning diha nang sa North Carolina. Mula-bula butangan og nangka. Oy, ingon ni kuan. Bilo-bilo na rin sa amo, classmate, bilo-bilo. Ang akong sakto ba ko ang murag ang nga sa dito Cagayan murag tabirak na ito si Ferdinand kay Suito to dito. Murag tabirak. Lami ang binignit na inangka tungod sa iyang humot o sa iyang flavor niya na ay kamote, na ay usahay gani butangan nila og gabi. O niya Kumpleto Ricardo butangan sa saging. Sa kana ang kuan gyud ang main ana gyud. Gawa sa landang na gina landang kamote saging. Mabutangan na gina siya gabi mga nangka mga napir tinagyo na siya. Kumpleto Ricardo. Kanang bilo-bilo, classmate, mao na makahatag niya og kolor. Na puwa, na purple. Lami ba para labi na para sa mga bata. Unya na ay murag sago na siya na ibutang ang sago na ron kanang O kanang sago na asad. Actually, ang sigalainan sa sago o bilo-bilo. Mas dagko ba ang bilo-bilo kaysa sago? Murag kanang namo siya gago murag gagmito yung unsa na siya namo siya sagol gagagmay na unya kini ni Klaro basta gud. nga ako Kuto bergitas kaon classmate yun ha. Wadyo ka murag wasa jud ka kasuwag hikay og binignit. Junre naka na si Junre dia sa kawan sa kanang siya may kuan na distributor o supplier na kuan online naman to yung binignit. mula bula di ay pilit nga gilingin-lingin iskabit siya kay mo di ay bintahan nga to mga palagdasos kana sila yung mga kuan. Di actually surprise ko ang reaction sa mga batanon di bang gi-introduce na ko ni binignit sa mga bata, classmate. Ang ilang description sa binignit mura ko no og halo-halo nga giinit. Oo. Tungod lagi kanaligi sagbo. Halo-halo nga tinuod ang binignit. Halo tinuod. Okay, gikuan lang. Init na tinuod. Tinuod gina halo gid tinuod pero anong ako li ngano day magbingnit ta ko anay magbingnit ta Disyembre magbingnit ta kana na kuan na November. Kahapon classmate nami silingan diri nga miga bang Iris unya iyang bana Koreano. So dugay na ni sila sa Korea. Unya na amiga ning Iris kay daghan kay siya succulents. So pag siya mangutana na sa Iris na laos man ako succulents sa kung buhaton ibuan pa dis init buuan ba o gamay. Ihatagan na mo binignit, classmate, kaya nakaluto mas marisa o ubay-ubay nga binignit. So nang hatag siya binignit niya, naluto pa gutong Miyerkules Santo. Mo bitong una kay ko nakapost og litratos binignit kay Miyerkules pa na may binignit. So gahapon man nahatag ang binignit, diha na sa refrigerator gikan bugnaw na kaayo. Sus Gimnaunta. Kumusta man gilamian kas binignit siya. Gikaon dayon ako, Dok. Ingos Iris, wa nimo inita siya. Duk, mas lami ang binignit nga bugnaw. So para sa mga batanon classmate, ang binignit mo yung halo-halo nga giinit, pero para sa mga Koreano, mas lami ang binignit nga bugnaw. May mo yun. Inito na ito. Inito na binignit. Suway ra gud ninyo. Gisuwayan ako classmate, lami siya doy. Ang binignit nga bugnaw, lami. Doon ako binignit nga pilan ka orang sobra si mana tinggal di sa refrigerator. Ruwagit na unsa. Considering nga kanang naam na siya tuno, di ba naam na siya kanang ato yung kuan ko nga og ang pagkaon or sa unsa ang snacks nga dunay tuno sa lubi dali madaot. Pero ang binignit isu mo sa refrigerator, tagpila pa na siyang adlaw, masab si mana di ba maunsa. Mo na takto tong Koreano. Nga kanon lagditso.
Na, oh, nam na Tungod to. ko sa itong teknolohiya, classmate, bisag unsa oy mahimong i-preserbar. Niadto Oo. bitaw, di ba ingnon ta, pagkaon ganing na tamatis, hutdon Hmm. ginato the same day. Kay maugmaan gani malain na. Dali Karon mapanos. bisag tomato sauce pa ibutang nimo sa refrigerator, lami man kay gihapon after 1 week. Ali. Pero nainunom ka itong ako istorya lagi nga. Bisag kung sa dipindim ni mo sa pagkaon nga. Kung dito sa liti, kada ako katong pagsikat ka ng gin o ganang sana yung sagol ba? Lime juice. Eh, kadlawon dunggo ang barko doon may mga madakat nga migo ni aning bapa. Do sa may atong ayo dia sa may tinabuan. Mamay ni termino sa kan. Unsa atong tinabuan niya ang kodya. Kay mabahuway ko matugog ka diot niya dai gamay murag bino. Ala kamulay di bahala ng bino. Lime juice ug gin. Bila may sugilan pag mga alas 9 balik na ko to sa pantalan. Kay magkilo-kilo na. No, unsan man kumusta man tong akong gi hatag niyo nga bang bino. Mayo sa Mayo do, lami itong usa pero itong usa pud bidag apod kayo. Ang katong usa do, lami ito usa ka botelya, pero katong usa ka botelya do apod man kayo. Wala din lagi sambog. Ila day gila ino mang gin. Kuwang sa instructions naghatag. Mao. Okay sa basta magdaw man. Kuan. Mo lagi Sa ka. atos naghatag, classmate. Ona ingon sa hay lagi dita ka kuan. Yang kalimutan ba? Karena lagi ngilin binignit siya may magdahong nga initan na daan inig. Una mo kaon pero mas mail lang to kay nadiskubrihan na noon nga lami day binignit og bugnaw kanon. No? So mao na pero nagpabiling tanghaga ang diin gikan ang binignit ug unsay kalambigitan sa binignit sa mahal nga adlaw. Good morning dia sa Silang Doris Maturan na classmate yun, ilang binignit way laing sagol. Landang ra og sago nga colored. Sago colored on. Ya og na kon no ubang binignit so sa gula og nangka humot kayo ingon si Torres. Good morning dia sa Las Piñas, Linda Jimenez. Tagsartag karon nagatulto. Naka-share ani kay wa magko magagawa ni kung sawa taon ni sa akong gagaw. Ato sa Las Piñas. Good morning diha amping mo na no, sa Metro Manila. Ay urag kuan. Kaso dito. Kusog ang kaso dito. Good morning, Jennifer Esparagusa. Mayong Sabado di Gloria. Sabado di Gloria de tawag karon. Ano? Sabado di Gloria. Karon. Ay. Karon classmate ang kuan. Sa original ba nga mga Kristiyanos, ang thrilling kay nga paghuwat. Matinuod ba ang pagkabanhaw, gihugon-hugon nga pagkabanhaw ni Hesukristo o mamatay gyud siya sa dayon nga dili na nila ikita pagbalik. Ay ang pagkabanhaw di ba nabanhaw pag ikatulo ka adlaw no sakto bang ang Biyernes, Sabado, Domingo sa pa mo kita mingig sabad ikuan di ay na ikatulo ka adlaw kay ug buton naon Sabado na Biyernes matay. Biyernes, Sabado, Domingo, Lunes ang noon mo kadlawon no? Kadlawon Lunes na. Pero ang importante nga banhaw. Okay. Tana kay nanak classmate, inon ni mga pare ay nang istrikto ha. Ayan na gamay buta kay lang ginuta. Bitaw ugma pohon ang karong gabi mao na ang kuan tining bunyag si kayog sa tubig kugwa ko sayop. Sumapa sa tumangkap parian mao gyud pinaka-importante sa ka Kristiyano sa Katoliko nga tuwa sa simbahan ang ini ang kuan ang classmate nang uwan diri sa amo ron pero kadiyot ra kayo dasmag lang uwan bundak siya kadiyot unya init na sad perti nang inita diri sa amo palibot. Pero classmate niya taga Metro Manila na to listener niingon ang binignit gikan gyud diri sa Visayas. Silang taga Manila kuno ni adapt na lang ining binignit. In fact, nangita ko no sila nga ni wa may laingan. Binignit ra gihapon ang ilang tawag sa binignit. Pero original ko no classmate nga binignit gikan sa Visayas ilang natilawan dito sa Kauluhan, Moscovado ang asukar. Moscovado kuno og landang. Mao jud na ilang main ingredients sa binignit. Okay, di man na mayo nagsukar ka kanang kuan. Refine or sa kuan na siya.
kini muskubado kena sa tubo nga kanjud. Pero mo ni akong panguntahan lagi na wa tino may imon lang gitubag nga wa day nga dito sa Tagalog sa dito sa Luzon. Nga way nga ang kuan kini ni ang binignit dinira na sa kuan. So ilan lang Daghan. pero sakto sa imong classmate sa ubang lugar tawag siya nig tabirak. Tabirak dahil mo lagi sa banana sa Cagayan, Leyte, murag tabirak nga po ng nganan. Pero sa Manila may wa. Kaya kana sayang Manila nagnihit sa sila sa bokabularyo kay dili pa unsa ganun na nalay pung din sa to nga kuan wa gid nambut naawag kay na kanang Tagalog nga wala ni kini ang say paghubad aning kanang maikog ta. No, doon na ba dili ta mo kay may di lang maikog ta pud bidang Piningitayan na mo. Taga Davao ha. Ingon siya ang iya kuno nahibawa na binignit gikan gyud sa Cebu. Dili lang Visayas. Kaya kuno sa Sugbo mo itinubdan ani binignit. Ya pag-abot ini dito sa Davao gitawag nila tabirak. Mao lagi Cagayan, Davao, tabirak. Kinsa kagay binto ng binignit no. Kinahanglan masusi ka na. So siyon na kinsay. Pero kanang landang sa picture ni Ferdinand Manyos, gikan nagbully classmate, no? Yes, bully. Dako kanang taas kanang proseso sa bully. Bully. Katong mga tutag tumanhog, mga tutag bariling, hinumdum ka, magbuwad na sila dihag landang daplisdaan. Nan pinagdaing tanga sa mo dito pa doon sa kuan. Pero tuong kag dili doon na mo kuy duha bully ris loyo sa tindahan. Pag bagyo gud sa tong bagyo nga kanang murag rupi sa ta kining Yolanda. Sus kuyawan maguto kay sig dili kini bagyo maghangin-hangin man. Sus karon pag subuntag nasugod ng hangin, nangita na kog maputol. Bila ba nibaw kag pili pa ayo sa maputol? Pila? Ngan nga 17,000. Atong panahon na. Sa DCD. Punuan sa lisod sa na classmate kay pataka ka putol dagha kay matumbahan. Pila bay ko nagtuom lang kog atsahon og kanang dili sak amo na ka nag senso nga babaw ang nakakuan gyud nag-abot mi og nakahangi gyud pero sa ginhawa tik bisata milig hangin mo ingon man ang tao dos tas gamay lang kayo nya mga ang hangin kung is sakto ra tong bayara 17,000 kay ang bully classmate nga hingpit na nakatubo mga 3-4 ka andana nga building ang gitason. Unya, ila man ang giyahan, di ba? Asa maputol, aron dili mahagbong atos mga bay? Say anam. Kana na ang sana kana ano bagi ka sa dili ba itingob. Unahon ang tumoy. Oo. Aron na dili siya kuan kining motingob og kahagba. Unya ang katong ako karon. Katong ako ng last kay gikuan giditso ang gikuha lang ang tong silbio niya kana na ang kuan niya mga palwa giputol daan pero og hawan classmate I think mahimo ra na nilang putlon ka usa ug naihawan ba mo to itabo to sa amo ako kato video ako tong gipadaan video niya sa una nga pagputol kana na ang ako ko di na ko magkuha ni na hangin-hangin ako lang giding putlon ang ikaduha kay may na puro pa bagyo kay buro-burato. Barato pa pangayo pero bagyo na. Pagtukod sa ako sa among unang bahay classmate diri sa Pagsabungan. Daghan kay mga punuan sa buli nga ipamutol ba kay ang sulti sa mga engineer sa kontraktor nga nagputol kuan ako no ang natumbalubo ko no ang mga buli. Ningon na mga tiguang diri sa Pagsabungan wa man guna matumbalubo ng mga buli liyo kabalansian ng bulit ano dagko kay punuan. Natumbalubo siya nangatumba ng buli kay gikabkaban man ang mga gamot sa construction pagtukod og bahay dias dool gipamutol man ang gamot sa buli aron nga mabuhusan dito simento sa ilaw so dili na sa buli nga natumbalubo siya giputlan ang iyang gamot mao na nga dali na lang kay taon siya matumba inig huros hangin. Mao pero kada ba siya Peter bagid ang gahiya gid ang iyang punuan kana iyang mga akasyas karkar atong basulong kay tumbalubo kuno natumbalubo kay ato magiputol ang mga gamot ato manggibutang ang asfalto ato manggikubkuban diha para sa mga tubo sa mga alambre. Okay. Kay ang kana go na imong tan-aw na siya kay nighangin lang dako siya kuan ba mo play siya may ba ana mo play na kuya was ka magtan-aw. Lagyo na kay siya lagyo na kay pila na degrees ang iyang tumba.
Pero Palanggas dili dali. mo classmate yun, balikan na itong bilo-bilo. Pag himo Oh. day kuno bilo-bilo classmate, pilit yun day kuno nga humay. Pilit nga humay, imong galingon og pino kaayo, unya imong sagulan og tubig, dili ka idaghan ang tubig aron nga igo ba lang siya nga kuan, mohumok. Unya magpurmahon kuno na classmate, lingin-linginon nimo, ibutang nimo og dako kay badihado or dako kayo nga plato, tag 1.5 ka kutsarita. Mao ko na saktong gidakon sa bilo-bilo. Usa og tunga ka kutsarita sa kining pilit nga bugas sumay nga imong gigaling. Niya, nitingo na gaman nila ang taga Pasig. Ginataan sa Tagalog ang binasayang ginataan. Ang Mo may ginataan niya. Bilo-bilo is ginaling nga bugas. Sago is the colored balls. Tapioca, murag mauna. Ito niya na. Good morning mo din ha. Ano na ang magmusta mo diha, mamtahan ka magpagimaw. Ginataan sa Tagalog. Unahan nga binignit classmate yul, tamis, dili kay tamis o tabang? At ko sa dili kay tamis, dili sa tabang, dili sa kayo kanawan. Sakto ra. Mm-mm. Pero classmate, katilaw kung binignit kinalamian, wa ko mag-expect perting lamia. Binignit classmate, perting tamisa, gibahugan og rupina patis, askang lamia. ang parat man ng rupina. Tamis isagol og parat askang lamia classmate. Ingin tas karaan nga ayaw mo na kay magsukaw. Parang inom daw ka sa karaan. Ayaw magsagulang parat og asin kay magsuka mo. Asin magtambal ang suka kana inikinom tuba. Kau asin, di ba di ka magsuka. Wag binli na kana mga ano, kana mga swimmer tuba. Kanang kus kay minum tuba, ni guys sumsuman. Asin na may ana mo diyan na siguro diyan siya no tequila. Ya ang ganang asin. Ako yung nasuyan ha. Binignit na pa may sobra. Rufina patis. Napakipatis diha. Napamay rufina patis ron. Murag wa na no. Mao man sa Tagalog mao na isaw-saw ginla sa kana mga pritong isda na mga bangos mo na isagol ay sausawan nila. Rufina patis. Yeah. Ingong Ma'am Luela Alex kini. So hito manginis kusinas Ma'am Luela may man kaini mo hat mo detalye ba sa pagpanluto dinhi Subo classmate. Kana ko nung buli inigputol ana ang iyang sani sliceon siya og kuan kayo kanang nipis. Nya mo na ibuwad sa adlaw. Unya inigkauga na pulbuso na siya classmate, mura na siya og mahimo nga harina. Mao ko na buhaton nga landang. Mo lagi kana na taas kay proseso. Nya dako de kuno kay nakitaon ang usa ka buno ang buling ko na. Ako ang buli doon, buok tuwa, gano'n, tumbang na dito, abdan lang sa pagkakuan, dugta. Kaya may nakabantay, nga, na ang naada ay buli doon, natumba. Pating hayayaan ito itong napa, so lang kay, sus, mahal ko nung naanggo na, mahal ko nung nakita ko nung sak punuan sa buli. Luoy in town ang mga punuan sa buli ba kay tag 50 years old, 60 years old, na ay tag 80 anyos, sa kagatos ka tuig na nga nagbarog. Unya, ambot classmate, kapila man na siya mapusli. I'm sure mapusla na siya gadaghan, kaya nga nung lahutay man siya 100 years old, kung pa siya kapuslanan. Dili siya mapuo, inikuha ni mo sa paralandang. Kay di, ang kodong kaon, ang kuhaan og landang, wala na tumba naman na siya. Wala na siya tingali. Wala to siya, kanang dili tingin kakuhag landang og nagbarog pa okay. Imo guna siya kon ang bark serbi niya ang punuan gis bulay mo ikaw ang landang. Oh. Punuan na siya. Ginagibuwad. Ano siya nga kuan. Total commitment ginis bulay. Mao nang nakabinignit ka kay do na tay luba nga bulay. Giluba aron ta makakaon og binignit. Kinahanglan dunay isakripisyo gyud. Ato sini na classmate yul, sayon ramang kuno unta nilutoon ang binignit. Nganong na may uban mangayo ora silingan, ngano di pa sila magluto og ila. Ako magkatubag ko ana. Sayon ra kay na binignit tinuod, tinuod sa gulan imurang butang gata, imurang isagol ng mga bilo-bilo, ang landang, ang
nya lutuon na nimo diha pabukala sayon ra kay sultihon. Pero kote kayong himuon. Nya tungod siyang kakote classmate nga daghan kay kag ingredient nga kilang kuhaon, mangayo na la silingan. Ang ako sa tubagan na, magregado magluto tag binignit. Dili man magluto ko sa ka panaksan. Pag magregado binignit, daghan juga. Tungod sa kakote, daghanon na lang. Daghan na tani. Mo to, di mo hurot. Hatag silingan. Hatag silingan. Una nga ang uban mao na imo nga na di lang ta magluto eh. Ano magluto mo nga. Huwag ta hatag kay na may hangtod na sa tulo ka klase binignit. Di ba classmate na among reputation nga kana umay kay namong luto og binignit. So, para ba maobligar sa siya ba nga atol si Semana Santa wala ba ning gipangaon ang mga tao dili kakaon og ordinaryo nga mga putahe binignit. Kini atong migo classmate taga-ulatos ngang Nilo Aton. Taga Marigondon. Marigondon no. Siya inig Birni Santo classmate pamahaw binignit. Paniudto binignit. Panihapon binignit. Wa sila laing kanon Birni Santo binignit ra gyud. Oh lagi. Una uwi mas daghan pa magbinignit kasi maglungag og kanon. Kay antong pelang Huwebes ang among kanon nagbaho-baho naman. Ano mo di lang ta maglungag nagbuntag kay napamatay baho ubi. Di lang sa maglungag dig udto kay na may inang sana na may kamuti o kani biko. Na may biko. Doon na paggagapon napagani karon nabilin ng saging linungag butang ginamos pagbida. Ang kanon nga baho-baho kay wa may kuan. Dili kita magkuan lagi kanoy. Kanin ang abstinence na mga pagkaon nga nang permitong makaon mo na nga. Kaon tao ka ng saging linungag o kuan. Happy birthday ni Melchizedek Sukib Herrera sa Pitos, Cebu City. Happy birthday diha, Miss kuan. Ni pagikan ni Wilson Herrera. Wilson Boris Herrera. Unya igunsa kanina pila na edad ani Wilson Herrera si Melchizedek uyaw. Ni Melchizedek nga sa biblical kini nga ni Melchizedek. Murag sakto jud karon birthday ha kay puan jud maladlaw Melchizedek. Happy birthday naman. Yan classmate ang lailangan sa binignit sa laing bahin sa Pilipinas. Binignit sa Cebu, ginataan sa Bicol, Tabirak sa Mindanao, Alpahor dito sa Zamboanga, Alpahor sa Chabacano. Nya gitawag ni wit-wit sa mga Hiligaynon. Gitawag sa og ginataan sa Ilocano. Ginatan sa Waray. Uy. Ginatan din ni sa Samar classmate. Gitawag sa ni og kamlo sa Iloilo. Gitawag ni og scramble dito sa Tugigaraw City. Ang teritoryo ni kanhi Senate President Juan Ponce Enrile. Sa Bacolod ang tawag ni binignit linugaw. O niya sa Aklan classmate ang tawag sa binignit iyang kuga. Unsa malay lugaw dito og lugaw, binignit lugaw. Ang lugaw unsa may nga lugaw dito? Pateli, lugaw nga way sagol. Lugaw nga plain ang ilang lugaw. Sa Amerika be. Unsa may binignit sa Amerika? Wa may lugar sa Amerika, nasa ato nga dito na naman tanan dito bisag unsay mo pagkitaon na mas dito. Unsa kay binignit dito? May buntag, Sirlio, watching from Bulacau, Talisay. Banisa, Dirama. Good morning sila, kadool na to eh. Bulacau, Talisay. Yan si So, ang original dyan ko nung binignit classmate, there is sa Cebu og Central Visayas. So, Cebu, Bohol, Siquijor, Negros Oriental, there ko na magikan ang binignit. Kunya, kanon lagi na classmate, inig Biyernes Santo. Kaya sa Biyernes Santo lagi, di ka, mura ba og gidid-an ka pagkaon og laing putahe. Mo dito pag-post na ko picture Miyerkules Santo para nga ono mi binignit naghan kay ningon sa yuha pod. Una-una mo. Og dili po dim ka og karne unsa mo diha nganong binignit gyud. Na may daghan mga pasta gusto kag mag-ang ka diha. Ang mga on kinahanglan susihon gyud. Ngano na siya nga na ano binignit gyud unsay connection. Do na gani siya connection sa maladlaw kay ano yung mahal adlam di man ta magbiniglit og Pasko. Ang Indonesia, dili ba ni Kristohano ng Indonesia, predominantly Muslim, country man ang Indonesia, doon na sila binignit dito ang tawag kolak. Pero dili buli ila palm sugar o coconut sugar ang ilang gigamit plus gata. Kanang palm mao gyapon nagbuli palm gyapon ang buli. Kanang gyapon na yang kuan. Kulak nga dito sa Indonesia ha. Yawan ta nga na. Pero ilang kolak classmate na ay kalbasa.
na say kamote para sa ato na inangka Mura dinuldog lagi. o butangan ng balanghoy. Katilaw ko classmate og kining binignit nga nay balanghoy as kalamiya. Kanang Kini kamuting kahoy. balanghoy di man ni malata. Mura man ni siya Mm. og amot ila ba ng bula-bulaho ng balanghoy nga kuan gisagol sa binignit. Kay di man malata classmate, di ba? Ang balanghoy ko di mong patuyangan diha og lungag malata man mura man siya og kamote. Pero kung Sipsip niya tigamay. magbilo-bilo kag ginamit ang balanghoy, mura siya og kuan solid gihapon, hindi kaon nimo. Ya, musipyat ka gamay ng balanghoy sa dog di ka maamuluto. Piligram sa na sa una. Manghod sa Sa una. gamay butete. Di, mga onog buriring. Ang suwa balanghoy. Oh, yang ingon din silingan. Tawag na ang taxi. Buta, titing na ang taxi. Reserve na sa emergency room kay puno ra mas pasyente. Eh, manimaw niya na manimaw ng district. Tawag na ang taxi. Ay, happy birthday ni Liam Trebor Garong from Kabadbaran City. Tony Garong nag-greetings. Good morning, palagdas Sir Leo o classmate niyo. Kabadbaran. Classmate yun, lamig ko nung binignit nga kardaba mo sa gol. Pero suway ko nung classmate, mas lamig pag yun ang binignit nga saba. Na saging mo isagol. Ano ba? Para na abin ako kuan. Kini ang binignit para ang importante na ang iyang timpla niya. Wala dili mo matir og kardaba ba sabaon sa. Kay ako lagi ingon usahay nga lamig kay timpla ana mo sa sabaw. Pero ni kaon mo sa kanang silbi mga mga sagol. Uy, dili man noan. Dili man labo, ana dili man ko ang kamuti. Ba. Pero ingon si Danny Canales. I think ang saba good classmate dili siya sama ka common og lami sa kardaba. Di ba ang kardaba murag neutral man kayo ang lami sa kardaba. Dali ra man kay ka makasakay sa lami sa kardaba. Ang saba mura siyang na siya pakapin ba. So mura siyang acquired taste. Doon na siya after pero taste. once maanad siya kag saba, di na kaganahan og kardaba. Or para nimo mas lami ang saba kaysa kardaba. Mao ni ang ipasabot nga mas lami ang saba nga isagol sa binignit kaysa kardaba. Pero nga nung di man ang isagol na lang ng duha. Di man na sila mag-away. Sagun sa kardaba kang musaba. Ingon si Daniel Canales sa Birni Santo binignit is essential. Mo di dapat harangon. Point. Tino gid. Anong harangon na chick. Mura sa naglugaw atol si Manasanta ang binignit. Lagi kaya siya dili na mistil ko. Ang binignit mo binignit kay naay tapol nga ube, kamuti, gabi, kasaba, nangka, may bilo-bilo og sago kompleto magyud. Tingali na imong tana ba kung lami king binignit ngano wa may binignit kada adlaw. Di tubag ana mao lagi kote kaayo ang iyang ingredients. Plus ang kanang landang kasi nihit mo guna sa ubang bahin sa tuig dili man na year round ang supply sa landang. Plus I think ang binignit mo ra bitaw utan Bisaya classmate barato kaayo, common kaayo, pero tanawa ang mga karinderya tagsara kaayo ang maghimog utan Bisaya. Mo pangutano ng mga tindera, mga kusinera ngano man mo utan Bisaya? Kote kaayo magharos pa kag kamunggay, balik-balik pa kag agbate at aron pa nimo ang lamas. Barato kayo. Ang binignit ang utan Bisaya imong mahalon roy mo palit. Ang binignit sa tugi mo siyang lutuon tibok tuig kuha na siya lami mo na lami sa kitag sarta kaon kada mahal kada mahal adlaw ra unya og kanan na ang imo sinang igamiton kada adlaw layo ra tulog buwan hurot ang landang sa merkado. Pero ang akong nabisbahan kanita gahapaw tong Huwebes buntag udto ni so nato Costalisay. Nakita ko doon ay mga tindahan nga naaras mga silbi baryo-baryo na naninda na og mga mga kamuti kanang mga sagos binignit ko arang kay urag na di-congest ron dito sa carbon ron kay ang kuan man doon na may naninda ri sa gawas ang mga sagol. Murag pa tay feedback ang maninda og ingrediente sa binignit ipagawa sa merkado. So nagit sila sa gawas sa merkado. Para nga ang mamalit para binignit di na musod di na mo apil og punsisok dito sa mamalit sa mga utanon o sa ubang mga baligya sa merkado. So sakto ang gibuhat diri Mayor Joy Aligado hapsay ang among pagpamalit diri og mga ingrediente sa binignit. Naliksyon naman ta. Naliksyon na itong last year. Lagi na karon nga ang sa kaning kay ingon ta karigyung ang atong kasinatian mo
mahimo maghimon tug maghatag tug leksyon. Kay wa pa ta leksyon tong last year. Punsisok na poron ang kuan ang kini ang kuan sa carbon, no. Nay Nga si ang mga dinampo ay to sa Samar gimingaw jud ko ni siyang binignit sa Sugbo classmate lahi ko na ang ilang binignit dito sa Northern Samar. Pero glasaw mong classmate ang binignit sa ubang lugar. pero kanang kato yung sa kakabawi kun imo ibaligya. Di ka kabawi sa ug imong ispisuhon mahal kayong ingredients. bitaw sad. May pares munggos. Gamay kay munggos mulat dagang kita ko kay kabuton. Kanang pangita ka rin diri nga ay munggos tagsar kay way munggos na nagi munggos kay gamay kay punan. Ato daghara. Una nga biningon gyud nga libre sa bawon. Pwede ta mga sabaw munggos no. Ano man? Libre mga sabaw. sabaw munggos ang payon kay bidang lami aro munggos di ba naman say wa may magkarado munggos pwede ta magmunggos kanang maladlaw kay kuan man na siya dili man na siya karne kung karne matong likayan nya sa una sa gamay mami nang munggos bitaw ning dip kayo siya sa buwan butang kamay bidang lami sa kuan kada bang inig melata na nya inig melata na kuha busud mo tasa butang kamay lami kay munggos jadi di pa siya himugsudan di pa siya timplahan. Yan mo tanak classmate kun lami kuno ang binignit mo tangag patis nganong dili na lang timplahan og asin og lahi manggod no kun sa pagsugod pa lang imo nang butangan og asin dili na siya kanang mura ba og tamis gid siya binignit siya tinuod ibutangan nimo og patis mura na lang og kuan ba. Pero I think mo apilar ni nako classmate nganong ganahan kay ko og binignit nga dunay patis kay ang both extreme sa imong taste buds na stimulate. Kay timan classmate ang atong taste buds receptive kaayo og parak. Ganahan kitag dunay asin. Receptive sa kaita og tamis. Ganahan kaita og dunay asukar. Bisag gamay lang asukar, mutingkag ba ang atong taste buds ba? Mura ba siya lamian pag-ayo kung doon na makatilaw ka? Tiyaw na kumbinahon nimo ang parat og tamis, o di mo rin nabuang akong taste buds mo nang ganahan kay ko og binignit nga naay patis. In fact, namin dagang putahe butangan yun siya kamay. Ino nga rin. Bisag unsa ka nga, mga kalderita, na mga sudan nga mga, sananda mga, nagtuo ka nga, butangan ganyan lang sutiner, butangan, something nga tamis. Although tinuod nga ko si Nero, musulti ni mo classmate, kanang asukar, mo na ilusot kung maparat. Maparat gani kung sudan, lison na kay bawion, butangan na lang asukar. Maiba ng jutay ang kaparat. Ingno na, marat lang ka. Nung parat na yun, ay napang lusot lang siya po. Kinsa pa may naadihay, kuan, binignit eh. Nilinig sa ning kang Federico Sawamoto Payot Jr. classmate yun, o binignit sa gulan og munggos og butong. Ako katilawan na. O da, hasta ko karon sug dungo kana. Kay ang munggos mo match man siya sa binignit. Malata man siya sa apil. Nya butong. Alam mo classmate. Wa baka ikaw pa katilo ako. Butong bitaw nga kuan, say tawag anak classmate kana bitaw di na siya nipis, baga na siya jutay pero di pa siya gahi. Ungol. Ungol. Ungol may tawag na. Kada pagdaghan ka makaos butong ba pero dili pa siya gahi. Namo na akong plito kanang nayong suroy kanang ungol we kay kanang kuan ba. Ako kiton. Kay lahim sa tong humo kayo kay sagbay luwag man to. Kato bitang sagbay luwag. Langit try mo makuha. Bisag pwede kuskusot ng lubi. Og butong classmate nga kana bitong lahing na. Baga na kay kundon ba pula na kay lugit. Ingon ang pagtan-aw sa nagbalik yung butong naglisod man kog lugit siya. Dong og na uga-uga pa ning jutay dong kupras na ni. Ang kanang sagbaylo kay bisag kanang imong ang kanang iyong panit o imong sapsapon imong talinison mo imo iwan makupdara tungod siyang kahumok. Una siya iwan na butong jud kay man. Pero og wa nagagahi na kay imong giingon nga lamig ka kana ungol. Uy, ninindot kaayo nga kining explanation nga nung popular ang binignit atol sa Semana Santa labi na Pirne Santo classmate si Imelda Pineda Lasaga. Matud niya mas strengthen ang relationship sa managsilingan
Kay maghinatagay man. Maghinatagay man. So mag-ilhanay ba? O tungod sa bisag bag-o pa mo silingan, maapila na lang kaghatag, kay daghan kay giluto sa imong silingan. Ya sa iya ko nung pagdako classmate sa iyang sukad pa siyang pagkabata, 4 ka bersyon kunos binignit ang iyang matilawan kay maghinatagay man sila man nagsilingan. Tulay-lay klase sa binignit ang ilang matilawan. Mo Nindot sa ginako lang yun. ano, nindot na nga aspeto ba nga ang binignit mo na siya og makapa-banding sa community. Banding. Muna ako ingon lagi usahay tulo ka klase binignit na kay mohatag ang pikas silingan. Mohatag sa pikas. Di kuan lang kanan pag-abot ang mga kuan kini mga binignit. Pero kani iyang marinjine mo ni lami nga abot sa buli. Parang classmate sa amo ang buli kuhaan og kanang kuhaan na og para himuon og bino o wine. Okay na kanang epektibo. Kanang laksoy sa Surigao gikan na sa buli. Laksoy ha. Laksoy. Tilawan niya may na dyan be. Magkauli ka Surigao. Murag may na epektibo na. Mas epektibo na kasi landang. Pero si Cristita Sarao murag parente ni nako classmate nahagparat og tamis, iyang champurado, iyang suwaan og buwan. Nana sa una. Nakaraan sa una mao na sampurado. Ang uban na wag nag-ibaw kasi sampurado kanang sampurado nga tangam nagkamay lugaw, butang nagkamay. Nya kana ang suwag buwan bidan lami ana. Pero ang mga bata muyampin na dengan usap. Muyampin na ko muyampin na bata na sampurado. Kaya adto gyud sa kanang kuan. Ano na commercial TV. Na mo ginood chocolate good. Kanya to, di dapat kay natabriyaw, di pa man kay common ang chocolate. Imported pa man ang chocolate sa una karon na ang chocolate classmate. Tag 2.5 na barato kay nga mga chocolate. Good. De. Black Saturday ani kuan Federico. Black Saturday. Classmate yun. Ani. Black Saturday. Sa una ang kaneng nagbantay ka onalin Huwebes Santo, Biyernes Santo. Pati mga mingawas kasada mingaw kay mga radyo FM. Karon bag-o antong pagka kuana pila lang ni agi FM lay magtingog. Pero katong mga AM sa una off gyud, sign off mao na siya kuan. Ano niya ang wagi kalihukan ba? Oy karon inig sa una pa ning COVID inig kasubado mag-disco man buto-buto naman kuan inig. Sugat naman sa kuan kanang dako naman para sa labi na sa Minanilian ato. Nagsugat hasta disco tama ginawa maghuwat sa kanang kabanhaw ba pagkabanhaw. Unsa kahilom ang Sugbo sa una classmate? Kaming Iris kuan pa mi. Uyab pa mi atong gigiyon nanambong mi og City Palabra sa Argao. Kunya pag uli na mo classmate, humas City Palabra sa mga alas 3, alas 4 sapon pauli mi. Sus diha bitaw sa highway sa Naga classmate gikan sa Fernando Padong sa Minglanilla kanang di ba dako man kay nang hawa ni ato na highway sa Naga. This highway classmate makadungog pagud kag inga Askabaw. Karon di na kakadungog inga Askabaw kay pulo sa man sakyanan. Way itik. Grabe ha mingawa inga man gyud Askabaw. Ya way itik na mo sa pasos da. Ang itik pagkabuntag to naligsan. Pagkahapon inga Askabaw na. Pagpadong barto dito ang itik. Bito sa lahi kayo sa una, way paong TV, niya radyo. Antos karaan Lain na ko ni Hilmuduman classmate ha. Nakaabot man jud ko pag-ablis Jollibee ug McDonald's diri Subo. Before, Biyernes Santo sirado tanang classmate, why restaurant. Wa kay kinahanglan magpundok kag pagkaon kay kun kuwang imong pagkaon wa kay kapalitan. Kay sirado man tanan. Sus pag-ablis Jollibee ug McDonald's classmate, Biyernes Santo abli man sila. Has ka sukuas mga tiguang? Ingon ang katiguangan, buang-buang ning Jollibee o McDonald's, tintalon kita. Ngano mga blame sila? Labi ra ba kay nang ilong manok? Matintal yan ta. Ngano tintal lang kita? Daghan pagkasunod Semana Santa nagtultol na nga abli ang Jollibee o McDonald's, daghana nang mamalit. Hasta ang ubang tindahan ni sunod na lang pangabli. Katong dito ta sa South Day. Huwebes Santo mo to nga. Dito ta mga Jollibee, Naga. Abli mo. Abli. Taas kay linya. Pero pag sugod yung classmate, kay Cebu City raman tong duha, ang McDonald's ug Jollibee, at iskanda, giwalihan ko to sa mga pari gud. Unda man ni ato mga fast food chain, wa may tahod sa atong tradisyon. Karon wa nagi mo wali. Wa nagi mo buyag.
nga abli ang mga manukan. Pagtuko na ko aning akong bahay pagingon ang pare yan. Hapit naman itong human, tigbayo na, yung bliblisingan ako, Dre, sorry kay Dre, kanang, ining, ang kaning bahay, pamahuman, ito lang pablisingan siya, inigkaut pa lang sa ligi, o, kuan na siya, blisingan, tanandaan, inigla na, kuan. Niya karon Dre, kay maladlaw man taron, bibisanto man ron, wa man tay, iwan, kanang, hudi o tay karne, atong kaon, kuan lang, kanang, umay tatog dili pa kan kay natin inasal hay man ay inasal ingon pare man ay inasal ko wa hoy bisan to pwede pa maron sa una ang talisay ang huibisan to kanang hugas sa kuan sa mga apostoles nainhay nga tapusan pa ni hapon ang mga bahay nga naas palibot sa simbahan mag-amot-amot na para dito para magkaon sa mga apostoles ang di ginako malimtan ang papel ito kaning mama nga iyang i-appeal ito sa mga apostoles barbecue ilang litang magpalit ng barbecue ilang litang ito mo tang taon sa Ginoo Okay, Bulacau man sa una. di iya gitong palitan dito sa Pardo niya ihatag to sa talisay kay anang silbi iamot ba para ipakaon sa mga apostoles ya barbecue ang ilang litang babo kaon sa mga apostoles ay Di actually, ang puasa, classmate, ato naman ang inibinto gud nga di ta mga uno karne. Pero ang puasa gud, ang concept gud sa puasa is to abstain gikan sa imong naandan. So, panalitan ang tagabantayan, naandan nila isda man sila. So man ang gitugutan sila na nailagda simbahan, mahimo sila mangahog. Karne inig Semana Santa kay the whole year isda man sila. exempted sila. Kana mo ingon magpuasa o binignit. Kung ang binignit imong gikaon pabustik sa gagkaon binignit dili sa napuasa. Kuan ba kanang moderation ba? Kung mahimo likayan imo unsay imong gikaibgan pag-ayo, unsay imong ganahan pag-ayo. Kana Part sa sakripisyo. kana mo na in fact mo siya nagapaundan ako sigarilyo. Kay ang ako laging ko nga ug sa lami kayo para nimo mo to imong isakripisyo. Unya ako kay tungod sa akong kakusog mo nigarilyo na adto. Bisan bisan pag bangon jud ko matug bubangon jud ko nigarilyo. Ko kanang something nga sakit jud kay mong buot ba imong imo bang biyaan ba. Kamo ni akong i-offer kay mo na kurus kay nako nga kana na di ko kapanigarilyo kay kanay mo simbang ni ko neto maguwa mo ko basta inigwalis bari maguwa mo ko nigarilyo. Mo to nga ko kini ano akong i-offer hangtod kaluis Ginoo mo to Kung nakaunda. ganahan di ka manigarilyo, bisag unsa na la issues manigarilyo, mag-uol manigarilyo, malipay manigarilyo, magkape manigarilyo, mag-inom manigarilyo. Oo. Ya, unsay gi pinakalami gid nga panahon manigarilyo. Mo adto sa CR manigarilyo, o magkaon manigarilyo. Sayo po tanan pulos na sayo. Nung someday classmate nang mayo lami kay panigarilyo. Ang lami jud kay panahon nga panigarilyo. Kanang wa kay kwarta ipalit. Libre sigarilyo. Mo gani lami kay panigarilyo kanang wa kay kapalit. Mo na lami kayo. Kanang uman kaon na. Sa una humon nagkaon. Tulog na. Di ko nimo makuha classmate. Mo lagi. Sa una lagi ini humon ko kan tulo. Tulo ka ko niya. Tam na pay sikah mura ko matus gubat na diri sa kakaha. Diri sa kaha ana buta gyud ako pirme. Kalau sige no ang Balingtan ka di sigarilyo, balisa kay gano mura ka nakalimot og cellphone sa una. oh May cellphone sa una. inignaog labi na kana ni bilar na magdaan ko daghan kay mangayo nya lami sige kana lagi inom sige pabuhot na kay ang ato lagi mentalidad sa una nga tabako kinang agtaw trabaho kita pa ka sige pero ang kuan gid ang karergyang maladlaw nga kuan kanang offer ba sa kinani ang kanang iyon lagi nga ug palitan ingka di kam kaog karne ug dili jud ka hingaon og karne o vegetarian ka di ba why kredito why kuan mo pag sakripisyo kay di mo ka hingaon og karne ang mo ato pa og unsay imong gusto kayo mo to siya imong mo to siya dilin mo ganon gusto kay kami no gusto paghunong classmate diha dayon o anam-anam diha kay pagbiya nimo ana jud kang balik ha. Doon ay duha ka aten nga ni ko pero nabalik dayon pero katong ako nang gi-offer nga nang kaning uban sa pag-ampo nga offer ko na karong manadlaw pag ko nga unya karong ka jud ni ka Domingo pagkabanob
tulog yung kabuk akong tulog yung kabuk ako dungan og tustos diri anak kay tungod sa kong kahidlaw na gid ba. Alamin jud kayo. Sus iya. Birnes Sabado. Sus ugma ka lang gyud mag-andam tulog yung kabuok. Karon pagka ugma na kung murag madapa man ugma lang sa tingali. Ugma lang. So magwanta pa man ugma sige ugma martes na. Hangtod na So, wa na imo jud tong determinasyon. Ganahan jud kang muundang na. determinasyon pero kay Pila dili ka na years old adto pag-undang nimo? sobras katunga sa kinabuhi. Mana ni undang nako kay murag nabawi sa tingin tungod sa kadaghan. Di lang tamo siguro Dili edad. kay sa di ka ni undang oy. Okay. Kanang og mag-ingon ko gagan. Awa may doktor, way Si- kay. Si Edgar Gutierrez classmate. Kauban ba yung Edgar sa radyo sa DYRF nga gamay kay ito ang mga announcers booth niya magsisiya panigarilyo ako'y magsigisingo sa iyang aso sige jud ampo bang undang tanis Edgar o panigarilyo nabuwag na lang misan if nauna man ko sa DYAB og balhin nakaginhawa ko kay wa nay manigarilyo sa booth hantod nakabati ko si Edgar ni undang nagpanigarilyo kay nasakit na siya. Pagbalhin ni Edgar sa DYAB nagkatawan na may di na siya manigarilyo atong time. Timing na ana di na ka Si di na Edgar ka. wapa ko hapit mamatay liyo di jud ko muundang panigarilyo. Pero bintahan lang Bisod karon mo siya kay ginhawa classmate. sa una mo sakay tag jeep eskwela. Manigirliw tapos sige pag napay balaod nga bawal ang dili pwede manigirliw. Manigirliw. Yan na gani mo murag arte nga mo lingi-lingi murag hilas biya kanana hilas man pag manabot ilong pabuluhutan man tahupan nung ayo pero pag undang na nako kanang wa nako mo kakaingon jud ko tinuod gid ay kanang lang gani hilantan ka o sipunon ka mo undang kag bilag adlaw nya makabaho kag aso tinuod gid ay sakita sa ilong ay kanang mo wan ba kanang undang na kag panigirliw nya Karon pa ka maikog ha. kan sa una Panigarilyo. sa una buhutan ay mayo ay arte kay ka buhutan mi o karon kay ko sakto gid ko sa una nga na mga tao nga mo ana gid kuan ba buhuan pero bintahan lang karon ako na obserbahan daghan na kayo ang kusog kay manigirli sa una nya karon ni kuan na ura tungod tingali na sa kuan sa media sa kuan ba kanang kuan ba information bitaw dissemination sa unsay mga kadaot nga mahimo ba sigarilyo. Ingon ni Ma'am Luella Alex classmate yul kadto di ay pagtugot ng mga og karne dito sa Bantayan adto pa tong mid 19th century tinadugaya dari pa mga katsila pero para rato sa mga pari para rato sa kura paroko unya sudra sa napo ka tuig Nadili na pero bago pa Itayon. ko na translate ning maong dokumento hangtod karon mo insisted ang taga Bantayan nga exempted sila. Bisag i-clarify na sa simbahan Katoliko nga why exemption ng Bantayan sa actually injunction naman ni classmate dili man gyud ni may police power ko na simbahan. Igo ra man gyud mauha ka simbahan nga likayan na nato ang pagkaon og karne. Doon na pala ang interpretasyon ng karne kay sa simbahan nga ng karne lain ang karne ni bang lawas no ng mga kuan ba nga panginahanglan utat na atong ikuan na abstinence nga ang laing karne sabot na so basta maulgi ako ug unsay ang lami ay pananimo mo na siya sakripisyo aron doon ay merito ang imong nga sakripisyo kana kami no Jenny drinks di Ricarte kami na wa pa ko no Jollibee o McDonald's classmate na burger shop din sa Subo katong Wimpis. Uy kining Wimpis ang tagiya ni classmate mga ginikana ni Mike Dino. Kini nga to presidential assistant for the Visayas. Sila man to yung nag-una yung burger ang Wimpis. Amot murag nawa. kulon to nito Nawa naman ang Wimpis. Wimpis Sa ilang negosyo. Good morning des taga Haklupan Talisay. Aminaw nato classmate si Renato Pugoy Bagyo. Bagyo. Ato nang tuki kayo taon. Daghan pa kayo ng mga kuan din comment sila aw kaning ilang nagkagay ng ilang mga partig kuan kini sina. Imelda Pineda what like sa binignit sa Good Friday kay mastering tama na siya. Ang banding ba doon na sa siya kuan gitinot. Doon na sa siya. Nindot nga epekto. Kanang iyan kuan. Luwila Alex Ninangutan na classmate na ba kuno programa ang mga abogado ron.
Wa may maghibaw na inta kami classmate yun karon pa may nahibaw nga Oh. pagpalagdas at nangutana ra classmate yun human ako pamahaw palagdas ta classmate. Ya ganagan Agad. foundation man siya ano naka-desider mi magpalagdas Ganagan mi pero foundation. ang ubang programa classmate murag ugma pamuting wa man sa tay programa ugma Lunes pa mabalik ang kasagaran mga programa sa CBN TV. Ang panahon deh, na dewa de panahon ugma na basig na panahon deh. Tanaw na nato karong kuan. Gani Kunay hisgutan classmate. Mm. Kunay hisgutan ug wa kayoy maayong hisgutan, pahuway lang sa. Oh, gyud. Na gani mo lagi na next na ko nag-message nga. Nay palagdas ron classmate ko agad-agad on disyon. Huwat ko na advice ni Leo. Basta gisungog ko sa tong migo classmate yun tagolatos nga Manny Limtong. Ingon siya daghan ni sulti Leo mura kuno kag kuan, mura kuno kag namawi. Upat ka buwan sa kang absent sa CBN TV kay hasta Domingo na namo kay programa. Tena do. Bisag Biyernes Santo. Oh. Bisag Biyernes Santo na. Biyernes Santo. Mo'y pagkadaot sa akong kamera, mo ko gabay ato classmate titingog og Biyernes Santo. Ano ba? May magnamugha ka sa una noon eh. Bawal mamugha kaya ang os Ginoo yung gibugha. Oh. Bawal na sa sa kanang mga buhaton nga mga bugat. Ayaw gyud mo na ayaw gyud panukdok na pamanday ana ayaw mo na kay ang os Ginoo yung dukdok. Ayaw mo pamasol kay makuha niyo na nagkanan ng kuan na. At bitong Huwebes Santo naghagad sa Irish manglakaw mi diri classmate sa Abu Bandahan diri tulo sa akong bahay libot-libot miglakaw. Akong ginan ayo lang Ars. Siya nga naman. Huwebes Santo man. Ya tanawa to masilingan wa gid manggawas Ars. Siya na nailagda nga di ta kagawas og Huwebes Santo di ta kalakaw-lakaw og Huwebes Santo siya. Iko ari lang tas bahay Ars. Oto gahapon Biyernes Santo wasan siya manghagad na naglakaw. I think mo resume na lang miglakaw karon or ugma na gid classmate. Kay sa ono Sa imong gisulti classmate, white police power ang simbahan pero ang kaikog ba sa tradisyon. Mao mo inaandan. Yan mura ba og laing tinanawan ng mga silingan kung magkiat-kiat ka atol sa mahal sa Holy Week. Gahapon ni Sabi na bangon Huwebes, Biyernes, Sabado. Ya, di bangon gahapon ka na may naglagubo sa na. Igo ako nya si kana di si mo mag-exercise kana mag-jump na mag-sound na may music ana la. Ana ko. Hinahinay kay igog ta silingan. Kay bisan to na siya. Kana magyaw sila labaw pa sa. So kanang kaikog hinaot nga padayon na natong huptan classmate kay mura og dugay ra nang nikagyo sa atong mga politiko. Kanang kaikog mo na mas na Tagalog, wa gid tinagalog kanang pung nga kaikog. Sa in English. Oo. Why tinagalog in English ambot lang kang kanatsila na bagana na kaikog. Basta sa una ingon nga ayaw gyud madagma ka dugay maayo. Masamad ka Biyernes Santo dugay kay maayo. Mana ay mo pag kiat-kiat masamad mo sunod tuig pa. Sunod Biyernes Santo pa maayo. Kana ko diabetic ka. Ya classmate si Irma Untal to si Sikihor dinuldog siya rengan sa ilang binigdik dito sa Sikihor. Oo, ba? Oh, dinuldog mo na lagi ko lagi. Baylo-baylo lang angan. Dinuldog na si classmate si Sikihor kay dinuldog. Oh, naman ning taga. Si Wincy lumapas to ang maminaw na to sa Sydney, Australia classmate. Si Emilia Abing malubay to sa Hong Kong. Yeah, unsa may dinuldog? Unsa may binignit sa Australia? Unsay binignit sa Australia? Wincy lumapas. Sa man sa kay English to. Oy, ato ding hinumdum nila karon 3 de Abril, no? Karon 3 de Kung imong giskutan nga mo na nagkong 3 de Abril day tinuod. Ba classmate pag daog nila 3 de Abril. Kunya ilan ang gilibutan ng mga katsila diri sa Fort San Pedro. Sa Tibok Sugbo classmate, sila nang Leon Kilat ng haud. Ang mga katsila na confined diri sa Fort San Pedro. Di man sila kaatraka sa Fort San Pedro kay tangas man kay dagko man kay kanyon. Kanyon na. Si Leon Kilat magdagandagan palibot sa Plaza Independencia paghudlat sa mga katsila. Hapit na gito mapildi ang mga katsila classmate kay wa naman sila gikaon. So sa Fort San Pedro. Sus niabot man tong barko nga reinforcement gikas Manila. Mao to sila na sa Leon Kilat man ni Sibog diha padung sa Talisay. Diha sila sa Talisay sa Pardo ug Talisay sila nag ni posisyon kay niabot pagkawas sa mga sundawong katsila gikan Spear atraka man din sa Cebu City na napalingkawas dayon sa mga katsila gikan nilang Leon Kilat. Mao to nag-anaman na sila padung sa South classmate. So gikan sa Pardo nga Sibog sila Talisay hanto niabot si Leon Kilat Karkar. Dito siya bunua sa mga Noel. Mao. Agi gihubog o gitangtangan ko no sa iyang dagon. Motong nadutla na si Leon Kilat.
Ila tatlong gikamang to sa Port San Pedro kay ang kanyon para tos lagi oh. Dilim to kay gugos tungod. Ang kanyon para tulong distance to. Kita pero dito mao na niya tong kuanan. Pero timing, sa mga gituyo beto na to pag adto sa bakong kay bawo ba ta ato nga mao toy. Wa ko kay bawad to. Na timing ito. Sus. Ang atong tuyo ka turbe yung seminar dumagite. Mina, oh. Pag humag seminar, nagsuri-suri ta sa di pa ta mamalik. Abot Kung yung bako. bakong next town man to dumagite. Sus na ato man nagportindako ang parada. Birthday di ang Leon Kila. No, ginapay gandam entablado takasakap ta. Oo. Tangtong una tagtungtong sa entablado. Kunya wa kita ana diri Subo classmate. Kita ba yung naka-beneficios ka isog sa liderato ni Leon Kila? Ang bakong ray mo yung nakahinomdom niya. Wow. Ang bakong ay pa. Diya taga dito siya sa bakong. Taga-bakong si Leon Kila. Ah, mao na. Pero ang iyang milagro diri man Cebu. Diri man siya Cebu kay Ang iyang actually classmate, Circus to siya sa Manila. Nagkuanto siya Circus ka na bang? Sir Kiro. Tabing-gambling to siya Circus. Nya Sir na-recruit siya nilang Andres Bonifacio dito sa Manila. Pagkahibaw nga taga Bisaya siya, gipauli siya din aron ari siya mag-organize. Good morning. May buntag Sir Leo, classmate yun. Pero may magtanaw rin si TV diri sa Monterey Park, California. From the How family. How o Chow family ba ni? Naa sa California. Salamat kayo sa inyong pagtanaw eh. Kaya na ang gihaddan kog kalbasa nga murag dinuldog sa akong mga adopted Pinoy boys nga sundao. Na mga adopted mo na hindi dito. Pero na may karne baboy. Sumakag baboy. Kay US naman, di man mo tumag traditions Pilipinas at taga-US. Na may subak baboy. Ako Ilahan. ni binignit sa Sydney classmate pero baligya sa mga Pinoy Filipino store dito. Na. Nagali ko na sila budbud. Kanang budbud dito kog tilaw liti na ang halo butangan magbudbud ko. Ito pero mayroon ato sa merkado sa Ormoc. Halo. Ni budbud. Unsa magid butangan magisuod man daan sa halo. Mas ni epektibo sa niya. Nya classmate Yolo, ana ni abot na nga tong panahon. Daghang kay salamat sa mga naminaw nato karong buntagas sa Sabado Santo. Bitaw. Kato nangutana og naabay ang bugado ron naugwa basta niabot gid ang oras. Bitaw. Salamat kayo ninyo ha katang tanan ng mga palagdases kining kasibya. Salamat jud kanyo nya. Mga namilin ta. Salamat kay classmate, gipakuyog ko nimo karong buntaga. Salamat kayo kay niingon ka nga naatay palagdas. Bitaw. Sa ngalan ni Attorney Aina, ato ataw ron sa kuan. Ni kuan jud ni lakbit jud kuan nga na ako ni Kasi kuan. binignit dito naglugaw lang kuno siya. Binignit. Attorney Aina, Attorney Ralph, hain ka ron mawag ka ron sa kuan. Ganyan awa dito di naratos ato na kay bawon ko asa na siya padung basta minaadong mga panahon na magkuan sa taon siya. Na siya mga religious activities ha. No? La Ferdinand Manyos kay ingon mo siyang mapas pero wa mo sad mo man magapas kay impot ay to siya murag naa sa biyahe siguro to. No? So sa ngalan lang katibok kanang mong makauban sa Sibya TV. Salamat kayo Leo Lastimosa o salamat sa tanan. Unya kuanta. Have a blessed kuan Santaron Black Saturday. No? Unya malipayon ang atong pagsugat ugma sa pagkabanhaw dakong piyesta sa atong mga Katoliko ang Pasko sa pagkabanhaw. Dahang salamat kayong tanan. Bye-bye. Bye-bye. Hangtod sa Sabado pohon. Bye-bye.